Tanawa! Mindanao Network, Istasyon DYHP sa Sugbo. Agig pagyutbo nining adlaw sa Simana Santa. Miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalando. Ginoo, anak ni David, kaloy iintahon ako. Ang akong anak ka babae, giyawaan og nag-antos pag-ayo. Maluoy ka, Ginoo. Pagtutudlo! Tagsamo ka nato kini babayhana. Amo siyang ipalayo gikan nimo. Dire, babae. Oh! Ayaw ko kira! Nagpakiluoy lang ko sa pagtutudlo. Buhii siya. Unsay tuyo mo kanako? Papay, Ginoo, niluhod ako sa imong atupakan. Ayuha taon ang akong anak nga babae. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Tinuod ka na, Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro. Makakaon man sa mga mumho nga mahug gikan sa lamisa sa agaon. Limsik ko, Ginoo. Bisan mumho lang sa imong kaluoy. Pagkadako sa imong pagtuo, babay. Karon-karon dayon, mamaayo ang imong anak. Daghang salamat, Ginoo. Daghan kayong salamat kanimo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Simana Santa. Mga kahigalaan ug mga suki namong tigpaminaw. Ani ano sab kita nining adlaw aron sa paghandom ug pagbalaan sa Semana Santa. Nia kini pinalhi nga sugilanon nga gisuwat ni kasamang Jay Badayos. Sugilanon nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Tell me now, you just walk away. Say our love's part of your past. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But don't tell my heart to stop loving you. Kining maong sugilanon, kaagi sa duha ka manakigugmaay sa kaniay panahon. Sila mao si J. Card ug si Nicole. Wa sila magkadayon sa panahon sa ilang kabatanon, kaya kung supak ang ilang mga ginikanan sa ilang relasyon, tungod kay nagtungha pa sila sa kolehiyo. Aron maputol ang ilang relasyon, gida si Nicole sa iyang mga ginikanan sa Manila ug didto na gipatiwas og paeskwela. Nagkalagyo ug naputol gyud ang relasyon sa mga hinigugmaay. And once again, Naminyo si Nicole sa laing lalaki ug may anak na kini nga usa ka dalaga paglabay sa daghang katuigan. Samtang si Jicard, Naminyo usab sa laing babae ug may anak na usab kini nga ulitaw. Unya, nakahukom ang pamilya ni Nicole nga mobalik na sa siyudad sa Sugbo. Ug dinhi, nagkasugat pagbalik ang daan ni Nicole ug ni Jicard ug mapugsanon si Jicard nga ibalik ang naputol nilang relasyon. Wa sa makabalibad si Nicole. Nagkabalik yun ang ilang relasyon sa tinago-tago nga paagi. Mga kaigsunan, ni kining sugilanon sa gugma nga naguluhan. Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Never will be. You go out with someone else, forgetting all about me. Don't tell my heart. Diyos ko. Diyos ko, tabangi ko. Aron mapugos ko si Jicard. Aron maputol na kining among relasyon. Gidawat ko na nga dili yun kami ang mag-uban hangtod sa among kamatayon. Kay pulos na kami minyo. Ug aduna na kami anak sa among mga anak pakaslan. Dili na makatarunganon nga ipadayon pa namo ang naputulan namong relasyon. Tabangi ko, Diyos ko, nga matapos na kining tanan. Nicole! Day! Nicole! Jicard! Jicard, ayaw ko gaksa. Nicole! Imo kong gitukmon. Ano man eh? Wa ko makasabot nimo. Wa ka man malipay nining atong panagkita karon nining atong abutanan? Kitang duha sayod. Nga dako sayop kining pagpadayon nato sa naputol natong relasyon. May mga kaugalingon na kitang pamilya. Gani, may anak na ko nga daga na. Ug ikaw, may anak nga ulitaw na sab. Kung ikaw dili mauhaw sa imong asawa ug anak, nining atong pagpakasa. Ako, Jicard, mauhaw ko. Nasayod na ang akong bana. Nga nagkita kita pagbalik. Ug ang akong gikahadlukan, nga masayod ang akong anak sa akong pagpakasa. Dili ko gusto nga mawa ang iyang pagtahod nako. Ang buot mong ipasabot nga. Tapusan na nato kining atong relasyon. Sa Mao na kini higayon na ang katapusan natong panagkita. Dili na ko, Jicard. Halos adlaw tanan nga gituliso ko sa akong tanlag. Tungod sa akong pagbudhi sa buotan akong bana. Dawato na lang nato nga dili kita ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Wa ko'y kugmas kong asawa. Bisan kamay. Maluoy ka nako. Di ta magbuwag. Ikaw nga akong kalipay. Dili na lang gyud ko. Dili na ko, Jicard. Magtaaban ta. Biyaan ta ang atong pamilya. Magpalayo tan duha. Karon di na ta nila makita. Daan pa gyud ko! Nabalik ka na dahil na napita! Eileen, Eileen! Nagbitbit siya pistola! Eileen, ayaw kami og tiuli sa pistola. Porcelain man! Nagdili ko gyud maangkon ang gugma ni Jigay tungod nimo! Mas may pagpatsyon ko ikaw, Nicole! Kini! Jigard! Jigard, Ginoo ko! Siyang ko sa imong pagpusil nako! Jigard! Gano bang miali ka man? Ikaw hinuon ang naigo sa akong pagpusil kay Nicole! Hospital! Dali sa hospital! Jigard! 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 Tell me now, you just walk away. Say our love's part of your past. Dali nga gida sa ospital si Jicard, Tell me to stay. human siyang naigo ni Aileen sa iyang pagpusil unta kang Nicole. Ug salamat na lang nga naluwas pa ang iyang kinabuhi. Should have known it would Ug tungod sa maong hitabo, nabulgar ang ilang relasyon sa ilang mga anak. Nasayod ang masig anak nila sa ilang relasyon kaniadto sa mga batangon pa sila. Mga kaigsunan, niya ang sumpay ni atong sugilan. Now and for all of my whole life through. Don't tell my heart to stop loving you. Mahimo ba, Aileen? Ay, kung pagsigig sulsunod ako kung nasa kumlakaw. Nganong mo sambalik ka sa imong agi, ha? Nahadlo ka nga akong masakpan nga moadto na sad ka sa imong kabit? Ikaw sayod ka gyud nga bisag kamay, wa ko'y gugma nimo. Ug mao ni kini higayon nga manghayo ko sa akong kagawasan. Magbuwag ta. Kay sukad ka nagkabalik ang among relasyon ni Nicole. Wa na ko'y kalipay pa bisag kamay ini nga atong pamilya. Jcard, dugay na ta nga nakasal. O gani may anak na tanga ulitaw na nga mao si Marjun. Bahala nag nagkasal ta. Ug may anak na. Basta kay makibuwag ko nimo. Kung tinuod ka nga nahigugma nako, ihatag nako ang akong kalipay. Ayaw ipamugo sa imong kaugalingon ma. Sa taong wa na'y gusto nimo. Pasagdi siya mulayat sa impyerno o butipon sa mga yawa. Marjun, dong, naabot ka na di ay gikan sa eskwelahan. Sa itong ipamuong mo, Marjon. Laruhan na, ha? Nagtuo ko nga, buutan kang pagkabana o pagkaamahan. Edukado ka man duta. Apan wa ay mo kabuot. Mas tarong pagpag-isip nimo ang mga tao nga wa makatunog og eskwelahan. Kinibaw pa sila kung unsay sayop o kung unsay husto. Tarungan ang istorya mo, ha? Lukapa ka ng buwang nga kag may gukas kumo na ko ni Malaga. Dako yun akong pagmahay. Nga ikaw nahimo ra kong amahan. Usa ka amahan nga way hustong pangutok. Usa ka taong buang. Buwang ni Malka. Ay! Marjun! Marjun! Jcard, unsa ba? Marjun! Marjun, Ibaw anak! ko nga nagkainom ka. Kay nanimbaho kang pino ni Malaga. Kiniray ka sulti ko. Bisag magbuwag pa mi sa imong inahan. Apan padayon ko nga naggasto sa imong pag-eskwela. Tarong sa imong pagtungha, kay padayon ko nga naggasto nimo. Dili na lagi ko makikita ni mo, Jcard. Dili na ko. Di ka ganiro mo ato sa atong abutanan. Ako'y muna na sa inyo. Bahala og na ang imong banaw ganak. Kuhaon ka, magtaban ta. Oo, sige, sige. Muan ako. Muan ako sa atong abutanan. Ingon ka kay dili ka na makikita sa imong kabit. Oh, Pero tin-aw kong nadungog nga misanong ka nga magkita mo sa inyong abutanan. Jella. Oo, oo, wag ka man lagi mag-ilis sa imong uniforme sa eskwelahan. Di, di klase maron nimo. Sukad lang nga nasayod ko no nga nagbudli ka sa akong amahan. Nawa na akong gana sa pag-eskwela. Jella. Pagkawa ba ni mo'y uwaw, uy? Minyo ka na? May bana ka na og anak nga mao ako? Unya nihimo ka pa ining usa ka malaw ay nga buhat? Jella, anak. Huwag ka lang masayod sa hinungdan. Ngano nahitabo kini? Gisultihan ako ni Papa sa tanan. Imong uyab sa kanhi ay nga panahon ka ng ginganlan og J-card. Kung mapugsanon man lang ang maong lalaki nga ipapadayon ang inyong relasyon. Ikaw na lang unta may mibalibad. Apan unsay imong gibuhat? Ha, misanong ka. Og milayat ka sa pagpakasa. Usa ka sa nga tabla ra nga gisugba mo ang imong kalag sa kalayo sa impyerno. Igo na, Jella. Nasayon ko nga sayo pa nga akong gibuhat. Ayaw lang kong sermoni kay imo kong inahan og anak talang ka. Wa rin ka mauwaw sa imong gibuhat, no? na, uy! Wala kay angay nga mamiga kay hapit ka ng giango-ango? Animal ka! Ayaw, lusing atong anak, Nicole! Oh! Unsa man? Ngano nihunong ka mas magpadapat nako ba? Sige, padayon sa pagdapat nako. Magpasalamat ka nga nakapugong pa ko sa akong kaugalingon aron sa pagsukol nimo. Unsa may akong buhaton, Nicole? Aron makatuon ka sa paghigugma nako. Gimahal ko ikaw pag-ayo labaw pa sa akong kinabuhi. Unsa pa may kuwang? Ha? Gusto ka ba? Gadinhi si mong atubangan! Magpakamatay ko! Ha? Kung buhaton man gani sa akong amahan nga magpakamatay. Magpakamatay sad ko aron hingpit mig mauha sa imong kinabuhi. Bati kang pagkainahan. Bati ka! Dako kayo kong pagmahay ganong ikaw pa ang nahimo na akong inahan. Giluot ko nimo! Giluot ko nimo! Jela! Anak! Jela! Ayaw pag-absent sa imong klase, nak! Una, eskwela nga tunay! Jela! Wa naganahing mo eskwelang atong anak tungod nimo. Kaluoy sa akong anak. Pasaylo ako ninyo, Marlon. Pasaylo ang taon ko. Buhi ko! Buhi ko! Tabang! Marlon, tabang! Oh, oh saan nung nabati ko? Si Sheila! Sa imong inahan! Nagpaninggit og tabang! Pamilya! Ha? Tabang pa! Oo, sa pagkakinita po! Nay! May barang! Nay! Si Gila, kay mo anak! Ikidnap! Oh, ang atong anak! Gikidnap ko no si Sheila! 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 Sheila, anak! Tell me now, you just walk away. Say our love's part of your past. Tell me to stay, not another day. Milampos gid si Marjon nga anak ni Gcard sa pagkidnap ni Nicole nga mao si Jela. Didto sa dapit nga gidad-an ni Marjon kang Jela. Way ko kaluoy nga gipahimuslan niya ang pagkababae niini. Milabay ang pipila ka buwan nga didto si Jela sa mga kamot ni Marjon. Halos ikamatay sa mga ginikanan ni Jela ang pagkawa sa ilang anak. Si Nicole mo gibasol ni Marlon sa nitabo sa ilang anak. Usa ka buntag ni ana, Tell me the hurt will soon be gone. Wa pagyaboy balita king kapulisan. Punasan ang atong anak sa lalaki nga mikidnap niya nga anak sa imong kabit. Diyos ko. Gibasulan ko na nga nagpadako ni Jicard. Diyos ko. Sayot ka gid nga mahal ko ang akong pamilya. Apan mapugsanon siya nga ipadayon ang naputol na mong relasyon. Pa? Papa Marlon? Marlon, si Sheila! Niya ang atong anak! Sheila, anak! Oh, uy, Sheila, kuyog mo ang anak sa kabit sa imong inahan. Salbahis kang dako! Pat yun, di kang animala ka! Ayaw! Ayaw siya dapati pa! Gipasaylo ko na si Marcia sa iyang paglugos na ako. Mabdos na si Gina. Huwag nagkasabot ning magpakasal. Basta magbuwag lang mo, Ma'am Nicole. Sa akong amahan. Ni aka mong duha? Bisan na lang ko sa gusto sa atong mga anak, Nicole. Tungod kay may umaabot na kitang apo. Sud sa sabakan ni Gina. Oh, salamat! Daghang salamat kami sanong ka na nga magbuwag na ta sa higpit, Jekard. Oh, daghang salamat kanimo, Diyos ko. Salamat nga gihatagan ta nila higayon. Nga magkasulti sa katapusan higayon. Jekard, dawaton ta na lang nga dili kita ang mag-uban hangtod sa atong kamatayon. Mahal ta ka. Mahal kayo. Apan pugson ko ikaw sa paglaksi sa akong kasing-kasing. Kay wa ni kagawasan ang atong ma. Sa pagkatinuod lang. Ikaw paghapon ang natimban sa akong gugma ug pagmahal. Apan tungod og alang sa kalinaw. Sige. Magbuwag na lang ta. Apan, di ko mahimo nga katudluan ko ang akong kasing-kasing kagkalimtan ka. Jekard. Tell me now, you just walk away. Sige. Igala na lang ta. Say our love, Apan mahimo ba? Nga muhang ko sa katapusan higayon. tell me to stay, not another day. Unsa ka na? Mahimo ba nga I should have nga mugakos ko ang hugot kayo ni mo sa katapusan higayon? Oo ba? tell my heart Sige. to stop loving you. Gakos lang. Nicole, You know that's more than my heart Jekard. can do. Nicole. Now and for all my whole life. Jekard. Don't tell my heart to stop loving you. Tell me the hurt will soon be Manghinaot kami nga makakuha kita mga maayong pagtulon-an ini maong sugilanon. Dili gud maayo kasumpayan ang naputol nga kagahapon. Kung dili kamo ang gitagana sa Dios, atong dawaton. won't stay too long. Og di na natapos kini pinalahi nga sugilanon nga nag-uluhan. Tell me takes Dili ko mahimong tudluan ang akong kasing-kasing nga kalimtan ka. Kining maong sugilanon, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jay Balayos. Ug ani ang mga naghatag kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni G-Card, gida sa dakong katakos ni Ray Arellano. Nicole, gidausab sa dakong katakos ni Teresa Tirol. Eileen, Ingrid Miss I. Bertudaso. Marlon, Writer-Director Oji Kumpok Rakasa. Marjon, Director June Pujanes. Og sa papel ni Gila, Carol Hikain. Spinner, Jewel Binsi. Soundman, Ricky Garing. Audio Editor, Randy Tayad. Mga kaigsunan, usbon ko daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug atong hinumduman ang gipamuhong sa Dios. Kasi lagi ang sala, higugmaa ang makasasala. Dagang salamat kanatong tanan. Don't tell my heart to stop loving. DYHP RMN Cebu, the official number one. Radyo mo nationwide.